Hello guys! Hello po! Welcome to my YouTube channel po. At ngayon po, ang content ko po ngayon ay ito guys. Papakita ko sa inyo itong nakahoy namin kanina. Yan. Kita na ba ito? Ito. Dalawang sako pa ito. Ito. At saka ito. Yan. Nang akat abi tong silingan namon gaina nga mangahoy daw kami. So mao to, sumama naman akong mangahoy dahil napakamahal ng kahoy ngayon. Ay, dili. Napakamahal ng gasol ngayon, guys, kasi ang gamit namin ay gasol. At napakamahal at wala naman tayong trabaho. Hindi na natin ma-afford bumili pa ng gasol. Kaya sumama na akong manguha ng kahoy dun sa malayo na dito sa unahan. Sayang lang, dili ko naka-video gaina, hindi ko na kuna ng video yung pagpangahoy namin kasi naiwan ang cellphone ko dito sa bahay kasi nga, nag-charge. Kasi pag nagcha-charge ang cellphone ko ay hindi dili na ko siya ginaibot, samtang dili pa siya ma-full. Ginapaabot yun ako na siya nga ma-full ang cellphone bago na ko ibton kay mao daw na ang makadaot sa battery sa cellphone. So, karon magsugod na taog bughaon na to ni, no? Bughaon na to ni ang kahoy kay waay na para masugnod na siya para magamit, no? Update ko ninyo sa akong nga obra karon. So, magsugod na ta. Sugod na ta. No? Amo ni aton himuon nga tadtaran sang kahoy. Ayan. Amo ning sundang gamiton tapag putol sang kahoy. Ayan, kukunin na natin to. Yan, dadalhin natin dito. Yan, magsisimula na po tayo guys. Yan. Palapit. Sugod na taog bugha sa atong kahoy. Pero muna ito. Mahal na kayo ang gasol. Muna magkahoy-kahoy na lang sa karon. Sama po niyo ang tagdaran nga. Patlupad. Ay, sama na lupad. Saman po. Sibog para makita ng gid. So, hindi lalim magbugha kapoy kaayo. Kapoy. Makasakit sa likod.
makita nyo. Ayan. Oh. Magdata mig baka diri. Oh. Ito pa. Bago pa lang ta nagsugod ang akong singot nagtulo-tulo na. Exercise na ba? Dala exercise. Ay, lagi pag lukso-lukso. Kaya. Ilahi na to ning basa-basa. Ilahi po na to ning ga. Sa po ning ano. Lapit-lapit para makita niyo. Sakit akong likod, oy. Mabali na akong likod.
Paspasan ta para dali mahuman. Kay kung langan-langan ta, dugay ta maabtan ta sang gabi. Sakit na kayo kung likod. Nabalik pa. Uy. Durong-durong diri ha. So, amo ni guys no, hindi lali magbial sang kahoy. Kapoy kaayo, sakit sa likod. Para mabalaan niyo.
Hindi gidali mam bial sang kahoy guys, perti ka kapoy. Sakit pa imo likod. Antos-antos lang ta sini kay pobre man ta. Amo yung kinabuhi sa pobre guys. Kung dato pa hindi magantos inani oy. Sakit akong likod ba? Sakit akong likod. Ay sus. So, sa karon no, nahuman na naton kabial tung sa isa ka sako gaina. Ay, kapoy, ay, ako nga likod kagawak. Sakit-sakit. Hindi gid dali magbial sang kahoy. Ari na. Wala na sulod tong sako gaina. Naubos na. Amo na ning nabial ta. Tong sa permiro nga sako, sa una nga sako. Kana gilahi na ko na mga uga na. Diretso na siya sugnod. Tagang are. Dire gilahi na ko na ra mga basa na. Kung gilahi kay kulang pa na siya og uga, ibulad pa na siya. Paugahon ta anay na. No, amo na ni akong nakahoy. Ara mga basa pa na. Kag ari ang mga uga. Nan. Te, ara. Te, damo na tasang nakahoy. Yan.